Miulbo ang sunog sa usa ka parte sa pampasahirong barko sa Trans-Asia Shipping nga nakaangkurahe lang sa may pantalan. Usa ka tripulante ang angol sa mga insidente. Si Nico Serino adunay live update. Nico? Yes ba, padayon pa nga giimbestigahan karon kining sunog nga miulbo sa usa ka pampasahero nga barko nga nakaangkurahe sa Dakbayan sa Mandaue. Alas 4:05 sa buntag gialarma ang sunog sa sulod sa MV Trans-Asia 1 nga nakadunggo sa may Pier 7 habig sa Mandaue City. Daling miresponde ang taga Coast Guard ug taga Bureau of Fire aron mapaong ang kayo. Giingong nagsugod ang sunog sa gali o kusina sa maong barko. Wala ra hinuon makakatapa sa laing bahin sa barko ang sunog ug nakontrolar ra dayon. Apan usa ka tripulante ang nasamdan sa insidente ug gitabang sa mga responders. Giila siya nga si Glenn Higit, 26 anyos, nga nakaangkon og samad sa tuong agtang. Pag-abot na mo, nagamit na nila yung mga fire extinguisher tsaka nagkuhan na sila mga nag-firefighting dito sila dito. Ang nakalisod lang yun dito is grabe ka sikir kayong goat kayong kuhan mo kay gawulga ka sa barko. Naro kay Padayon pa nga giimbestigahan ang hinungdan sa kayo. Alas 7:18 sa buntag, gideklara nga fire out ang sunog nga giban-abanang mitala og 110,000 pesos nga danyos. Kasamtangang nakaangkurahe pa sa pantalan ang barko nga padayon karon nga under repair. Ang Coast Guard sa ilang bahin mangayo og marine protest sa kapitan sa barko aron maka-eksplikar unsay nahitabo. Isolated lang po siya doon sa area ng dining, hindi na po siya tumapang. And as per assessment po natin, together with the PFD, ang sabi po sir nung chief mate nila, the initial reason po sir nung pagkakaroon ng sunog is yung pong kanilang faulty wiring connection po. Muhimo pa bab og dugang nga inquiry ang Coast Guard aron matino gyud ang hinungdan niining miulbo nga sunog apan sa inisyal nga impormasyon nga nahipos nila gikatahong nagsugod kini sa air blower sa galley section o kusina sa maong barko samtang nastino nasab ug nasuta nasab sa Environmental Protection Unit sa Coast Guard ug gideklara nila nga wala nay risgo sa oil spill nunot sa nahitabo nga sunog kaganiha sa maong pampasahero nga barko. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.